Governor Gwen Garcia may pagawas og memorandum order alang sa pag-umol og task force isip pagpangandam og contingency plan batok sa African swine fever aron dili makasulod sa lalawigan sa Sugbo. Ano ang report? Bisan og holiday, gipatawag sa gobernador ang tanang ahensya ug ang kahugpungan sa mga namuhi og baboy. Kabahin kini sa ugot nga lakang aron kapugngan nga makasuod sa Sugbo ang gikahadlukan nga balatian sa baboy ang African swine fever. Nunod kini sa mga suspected ASF case dito sa Luzon. Bisan kung dili pa kumpirmado apan, naniguro ng daan ang probinsya nga dili malutsan sa nasoy sakit. Lakip sa natuki ang pagban sa bisan unsa nga produktong baboy pinaagi sa hugot nga monitoring sa mga ahensya. We have called for this meeting because we need to address the issue immediately. We need to take concrete action as fast and as soon as we can. Dili sa Cebu because we don't have a ASF yet, so we're implementing the early warning contingency plan. So under sa contingency plan sa government, these are more or less disease surveillance. Nabalaka ang kaugpungan sa mga namuhi og baboy nga mapildi ang ilang panginabuhi. Busa, mipasalig sila nga mutabang sa gobyerno pagmonitor o bisan unsa nga lakang masiguro lang nga dili makalusot ang African swine fever. We are still confirming what is the cause of the death atong mga baboy dito sa Bulacan. Apil sa dili na ipasulod mao ang mga processed meat gikan sa mga apektadong dapit nga una nang gipatuman usab sa Food and Drug Administration kun FDA. This is our livelihood. Livelihood ni sa among mga trabahante, livelihood ni sa tanan nga allied industry. I'm sure kita tanan diri kataon matag baboy and we wanted to maintain nga makakaon tag kumba permi. I would like to give credit to Governor Arquiac of Bohol. He was the one who alerted me minutes after there was an official statement issued by Secretary Dar. Kauban si John Soron, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.